8 ka mga estudyante sa Tambungan National High School sa Tambungan, Kandihay, Bohol nakaangkon og grabing mga samad ug pagkabali sa mga bukog sa lawas human maaksidente ang ilang gisakyan nga motorela sa Barangay Kambani, Kandihay. Mato ni Police Chief Master Sergeant Joseph Bayron, investigador sa Kandihay Police Station, na miyesta unta ang mga estudyante sa balay silang classmate nga taga Barangay Kambani. Apan sumapa samtang nagsubay sa dulugon nga bahin sa karsada, nawadan og kontrol ang driver nga si John Leonard Urain maong milabang sa gutter ang motorela ug mibangga sa bukid. Galing miresponde ang mga barangay tanod ug barangay opisyal sa Kambani aron mada sa Kandihay Community Hospital ang mga estudyante. Apan wa magdugay, gibalhin sila sa Governor Galyares Memorial Hospital sa Dakbayan sa Tagbilaran, gumikan sa tandugon nilang kahimtang. Duha ka mga estudyante ang matud pa kritikal. Samtang giati man usab sa mga doktor ang uban nunot sa mga samad nga ilang naangkon. Ba, sa tungkol sa katugbungon ba, wa sa control niya, sa process na siguro kusog na itugbong, kasi sikat na siguro mo itong naputol na siguro itong break ato.